Health educator ko sa Ozamis City Health Office nag-auhag sa komunidad sa mas higpit pa nga pagtuman sa anti-dengue measures. Ma-report si Bernal Tixon. Atol sa gibigayon nga interview ni Health Education and Promotion Officer ug Disease Surveillance Officer sa City Health Office nga si Mr. Brix Go dili palamandugay, iyang ipadayag ang dakong pagpasalamat kang City Mayor Attorney Henry Indy Fuentes Waminal Jr. tungod sa hugot niini nga pagpakigbatok sa dengue ug giawhag usab niya ang tanang katawhan sa syudad nga hingpit nga tumanon kini nga mga inisyatiba aron malikayan ang pagdaghan sa mga kaso sa dengue. Una sa tanan, no, itong gipasalmatan na to ang ever supportive nga City Mayor, Attorney Henry Indy F. Waminal. Tungod kay mismo siya, no, concern kay siya nga kaning mga kaso na to. Halos kada adlaw na ay kaso nganong ingon ani, no, concern siya sa mga katawhan ug siya mismo naghatag siya og mga directives dili lamang kanamo kung dili apil na usab sa atong mga barangay captains, no, mga barangay officials nga dapat sundon gyud ang DILG nga memo nga kaning gitawag natong abakada, Action Barangay kontra Dengue. Mismo atong mga barangay captains karon nangunay na gyud, no, paglihok sa mga barangay, pagpanglimpyo, pag search and destroy aron lang gyud masugpo ang kaning problema nato sa dengue. Pero sa atong nakita is mura og kulang pa gyud, no, nga atong mga gipangbuhat nga mga interventions tungod sa daghang mga factors, no. Number one is active kayong lamok. Ang second factor na to nganong wala gid nato napugngan nga hantod karon naagya mo tay mga magkasakit nga dengue is kulang ang paglihok or pagtabang or pagparticipate sa mga katawhan alang sa pagbuhat sa mga anti-dengue activities nato. Bisan pa sa mga intervention nga ginahimo sa mga barangay kapitan o mga opisyali sa matag barangay sa dakbayan sa Ozamis ug sa City Health Office, gipahayag ni Mr. Go nga kulang pa kini tungod sa daghang mga posibilidad. Usa niini mao ang padayon nga pagkatap sa mga lamok nga nagdala sa makamatay nga dengue virus ug ang kakulang sa partisipasyon ug kooperasyon sa mga katawhan sa matag barangay kabahin sa mga gipahigayot nga anti-dengue activities. Sa ako nang ginaingon mismo ato ang Halangdong Mayor nag-encourage, no, naghatag og directive sa mga barangay officials nga maglihok, magbuhat og kanang gitawag search and destroy. Apan dili makaya sa City Health Office alone or sa barangay officials alone ang pagbuhat niini. Tungod kay pagsugpo gid sa dengue is kinahanglan gyud og community participation. Dapat tanan gyud ang maglihok. Busa iyang giawhag ang tanang katawhan nga magtinabangay aron masugpo ang problema ug mapugnan ang pagdaghan sa mga kaso sa dengue sa syudad. Gipasabot ni Go nga ang matag usa gikinahanglan nga manggilabot ug magbuhat sa angayan nga aksyon kay kini nga problema nagkinahanglan gayud sa kooperasyon sa tibuok komunidad. Dili na ta magulat, no, nga naapay may tabo sa tua nga dili maayo or ibutang tang simbako makabsan sa kinabuhi. Aya pa ta mulihok, no. Mao na nga kinahanglan karon pa lang daan is buhaton na gid nato tanang mga butang nga makasugpo, no, makapaputol sa pagdaghan sa lamok aron nga maputol na pud ang problema nato sa dengue. Dugang niyang pasidaan sa tanan nga dili magkumpiyansa bisan usa lamang kalamok nga makita sa palibot. Gikinahanglang sugdan dayon ang pagtuman sa mga pamaagi aron mapugnan ang pagdaghan niini ug dili na maghulat pa nga adunay mahitabo nga dili maayo sa atong mga membro sa pamilya ay pa mulihok. Ang Department of Health, no, naa sila gihatag nga kanang gitawag nato og mga insecticide treated screens. Gihatag ni sa ato sa City Health Office, dayon gitugutan ni sa ato ang Halangdong Mayor nga ipa-distribute, no, uban ang tabang sa Department of Education nga ipa-distribute sa tanang eskwelahan o ipataod sa tanang eskwelahan. Ang drive nato karon is katong tanang nga mga eskwelahan, no, tanang eskwelahan naman atong tagag screens karon palihog lang, no, atong itaod ang screen properly
aron nga magsugod na ta og protektar sa atong mga kabataan. Sa laing bahin giawhag usab ni Mr. Go ang tanang public schools official sa tanang pampublikong eskwelahan sa Dakbayan sa Osamis sa pagtaod gayud sa insecticide treated screens aron maprotektahan ang mga kabataang estudyante batok sa makamatay nga dengue. Girekomendar usab niya ang pag-maintain o pagpanglimpyo sa palibot aron masigurado ang padayon nga proteksyon sa tanang kabataan. Dili na ta magulat kung unsay mabuhat sa gobyerno sa tua, dili na ta magulat nga ang City Health mismo pa manglimpyo sa atong tugkaran, kung dili kita mismo nga nasa atong panimalay, atong sutaon ang atong palibot, pangitaon nato ang mga posibleng maitlugan sa lamok, atong takluban, atong ilabay, atong ipuson. Aron nga bulahan, kita ra usab ang maprotektaan. Gipasabot ni Go nga ang problema sa dengue usa ka seryosong isyu nga kinahanglang solusyonan. Busa iawhag niya ang matag usa nga kinahanglan magbuhat sa angay nga aksyon aron malikayan ang pagkatap sa sakit ug magpatuman sa 5As kontra dengue. Natay gitawag nga 5S, no, aron nga makalikay ta sa dengue. Kani nga 5S mao gid ni sukad ra gyud sa pipila na ka mga tuig among ipangsulti sa mga katawhan, i-post na to sa social media nga mao gid siya ang sundon aron nga makalikay ta sa problema nga dengue. Dugang niyang pasiugda ang kamahinungdanon sa pag-practice sa 5As strategy aron malikayan ang dengue. Kini naglakip sa una, pag-search and destroy sa mga mosquito breeding sites o pagpangyabo sa mga baril, timba, ligid o bisan unsang pwedeng masudlan og tubig. Ikaduha, pag-practice sa self-protection measures, pagsuot og sweatshirts o jogging pants bahinoon. Ikatulo o pinaka-importante, seek early consultation. Dili na maglangalangay, ipa-check up dayon sa doktor kung ugaling may bata o si bisan kinsang membro sa pamilya nga gihilantan duha o tulo na kaadlaw. Tungod kay ang dengue strain nga may kuyanap karon sa atong syudad, makamatay gayod. Gani, 7 na ka mga bata edad 5 anyos, 7 anyos, 12 o 14 anyos ang namatay tungod sa dengue. Busa gikinahanglan nga molihok dayon ang tanan og dili na maglangay-langay para walay mamatay sa dengue. Ikaapat, pagsuporta sa fogging alang sa mga impending outbreaks ug ikalimang S, sustain hydration o makanunayon nga pagpainom og limpyong tubig sa mga pasyente nga natakbuyan sa dengue. Sa kasamtangan adunay 375 na kakaso sa dengue sukad niadtong bulan sa Enero o 7 na niini ang patay samtang adunay siyam ang aktibo nga mga kaso. Busa giawhag ni Mr. Go ang tanang katawhan sa Osamis sa pag-atiman sa atong palibot ug magtinabangay kita aron kitang tanan luwas batok sa makamatay nga dengue virus. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Dixon.